Personal nga gidawat ni Gobernador Juan Garcia ang hinabang nga gitunol ni Chinese Consul General Jia Li uban sa mga opisyales sa nagkalalaing grupo sa mga magpapatigayong insik nga nagbase dinhi sa Sugbo. Ang maong donasyon naglakip sa kapin 2,000 ka mga sako sa bugas, kapin sa 2,000 ka mga kahon sa beef loaf, usa ka libo ka mga kahon sa sardinas, 150 ka units sa solar lights, 150 ka mga botilya sa tag 10 liters nga tubig, ug 300 ka mga kahon sa tag 500 milliliters sa tubig. Ato sa pagdawat sa mga donasyon gikan sa Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry Cebu Chapter, Cebu Xinhua Chamber of Commerce Incorporated, Philippine Chi-Kung-Tong Chinese Freemason Incorporated Cebu Chapter ug Office of the Consultant for International Friendship of Sichuan Province, pinagi sa Chinese Embassy ug Consulate General sa Cebu. Gipakita ni Gobernador Garcia ang grabing kadaot nga gibilin sa bagyong Odette. I have to take care of about 90,000 families totally damaged. There are others that are partially, but we first focus on the totally damaged. Sa iyang bahin na mahayag si Consul Lee nga dili lalim ang giagian sa mga Sugboanon, subay sa duha ka problema nga sunod-sunod ug dunga niini nga giatubang ang COVID-19 pandemic ug ang kadaot sa bagyong Odette. Gipaybaw usab nila nga gawas sa maong mga donasyon nga ilang gitunol ngadto sa gobernador, nakaapod-apod na usab sila og laing mga hinabang sa mga nabiktima sa bagyong Odette. 我们这个中国，我作为中国总领事，还有我们在这儿的中国人，我们不能光看着，我们必须要来帮助菲律宾人民一起度过这个困难的时期。 As Ambassador Jali in Cebu Embassy and our Chinese community here in Cebu, we cannot see these kinds of disaster. We all have to extend our help to this our Cebuanos. 因为我们 because we are one family, we are sisters and brothers. We are all families and we are all sisters and brothers, the Filipino and Chinese. So we have to extend help. Ato usab sa maong panagtagbo, gitunol usab ni Chinese Consul Lee ngadto kang Gobernador Garcia ang suwat nga gikan sa gobernador sa Sichuan Province sa China nga nagdapit sa Sugboanong opisyal nga mobisita sa maong probinsya sa China. Ang probinsya sa Sichuan o probinsya sa Sugbo managsuong probinsya subay sa Sisterhood Agreement ni atong tuig 2007 ato sa unang termino ni Garcia isip gobernador. Nihatag usab si Lee og cloth painting ngadto kang Gobernador Garcia subay sa umaabot nga kasaulugan sa Chinese New Year karong Pebrero 1. Sheila Gravinez, balita sa Sugbo.